Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga higala, ipadayon nato ang pagpasabot sa atong pagsaulog sa tuig sa mga pari ug mga konsagradong tao. Matud pa ni Papa Francisco, ang mga pari nagatubang sa mga hagit sa pagsangyaw sa pulong sa Dios kun ebanghelisasyon. Kun ang sosyedad o katilingban komportable sa mga pagpihig-pihig, panag-idya-idya ug maiskandalong inustisya, busa kinahanglan nga ilang hinumduman nga ang kabus mao ang sentro sa ebanghelyo. Sila mao ang kasing-kasing sa ebanghelyo. Ug kun ato silang paphaon diha sa ebanghelyo, dili nato masabtan ang tibuok mensahe ni Hesukristo. Busa miingon siya, alagari ang mga kabus. Sila ang labawng gamay, labawng ubos, labawng nawala. Balik kita sa sunod na Domingo aron sa pagtuki niining mensahe sa atong Santo Papa mahitungod sa tuig sa mga pari o mga konsagradong tao. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, EPM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linao Trucking Services, Davao Dorian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Takandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita N. Lorenzo and family, Attorney Eli and Veronica Britannia and family, Quelans Food House, PSST Boti Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlu and family, Phil Yamido and family, Rafael and Lilian Hizon and family, Fred and Thierry Deloa and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, officers and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, STI College of Davao, headed by the Administrator, Anabilin B. Dalugdog. Thanksgiving intentions of Mr. and Mrs. Edgar Waling-Waling Picchu and family, and Dr. Carlos Tan and family. Birthday intentions of Joy Ben Viaje.
recovery, and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Jeremy Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Selma, Marutas, Julio, Emilia, Isabelo, Eliseo Apostol Sr., Reynera, Pasita, Manuela, Guillermo, Neil, Oscar Olivenza, Father Gary Glenn Iba, Father Eli Ubag, Sister Trinidadingo FSP, and all benefactors and cooperators of the Paulines RTV Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan o makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag. Ang pamaagis sa Ginoo misteryoso kaayo, ug sa kanunay dili dayon masabtan. Sama sa tanom nga miturok diha sa kahilom, ug sa dagan sa panahon, sa paagi nga dili masabtan. Ang binhi, muli pang apan dili dayon kita makalingat sa kalainan sa inadlaw-adlaw nga pagtubo niini. Hangtod nga moabot ang hustong panahon sa iyang pagkahamtong. Nagpahinumdum kanato ang ebanghelyo, karon nga gitanom ni Jesus ang binhi sa langit noong gingharian. Ang binhi adunay iyang kaugalingong gahom ug kinabuhi. Puno kini sa kinabuhi, busa bisan gani ang mga langgam sa kalangitan makapuyo ug mubuhi dinhi. Ilabi na ang katawhan sa Dios. Dili unta kita mawad-an sa pasensya tungod sa kalisod nga atong gisagubang o mga hagit nga atong giatubang karon sa kinabuhi. Hinuon, mamahimo unta kitang mga mamumuo sa kamot sa Dios kinsa mo sagubang sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Siya na ang nakahibalo sa pagpaniguro kung unsay mahitabo sa umaabot nga kalampusan sa atong pagpaningkamot. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Ronald Bong Lunas, Parish Priest, St. Joseph Worker Parish, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang manganta mao ang St. Jude Shrine Parish Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug awiton nato karon ang pasiunang awit. Let the heavens and earth rejoice.
nahiusa kita karon sa atong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan sa pagsaulog nining adlaw sa Ginoo. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa balay tambalanan o sa ila mismong panimalay nga dunay balatian. Uban kanila usab ang nag-atiman kanila. Sugdan nato kining atong kasaulugan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manausap kanin. Aron mamahimo kitang andam ug tako sa paghalad nining sakripisyo, hinumduman una nato ang atong mga kasalanan ug mangayo kita og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon kay nakalapas og dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pa buhat sa angay buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ubing sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people
people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. And on earth peace to people of good will. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro, ug itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga, ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan, masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy mo putol sa habog nga kahoy, ug mo pataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mo palaya sa lunhayng kahoy, ug mo palambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini, ug nagtuman, ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon, ug sa imong kamatinud-anon sa tagbuok nga gabi. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmira, ingog sidro sa Libano, mutubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios.
nga sila bisan diha sa katigolangon, makusganon ug malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Salamat kanimo. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Busa, kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay kinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo og palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo sa uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya. Bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo. Aron sa iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinugna nga labon kini kay ting-ani naman. Saon sa mang buta nga ikatandi nato ang gingharian sa Dios? Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamiton aron pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya,
iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niining miaging mga adlaw, bisita ko sa mga elementaryang eskwelahan nga publiko, kay lagi sugod sa klase o sagad sa parokya ginahimo namo ang Holy Spirit Mass. O guman sa misa, mutuyok na to sa mga classrooms aron binditahan og ampuan ang mga dapitiin magtuon ang mga kabataan. O nakatawag sa akong atensyon kining mga panultihon nga makita ibabaw sa pisara, diha sa mga bungbong. Ako nabasa kining musunod, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. O doon na pa'y nagkanayon, give your best and God will do the rest. Di man ni unang higayon nga ako ning nabasahan. Siguro po dili po ni unang higayon nga inyong nadunggan. Gani kitang mga Cebuano, napatay laing panultihon nga konektado ni ini, lihok tao og tabangan ko ikaw. Kanunay na nato ning nadunggan, bisan ni atong gagmay pata, hangtod karon nga hamtong na. Unsay naa dinhi ang pagpadayag sa buhat sa Dios ug sa buhat sa tao, ang kalambigitan sa duha, ang panagtambayayong sa duha. Sa pinulungan sa teolohiya, Diyos nung grasya, divine grace, ug tawhanong kinaiya, human nature. Kining duha magkauban. Apan unsa man gyud ning duha? Unsay kalambigitan sa duha? Ang atong mga pagbasa nagpadayag kanato sa lawom nga pamalandong mahitungod niining maong kasinatian. Unahon nato kining mahitungod sa buhat sa Dios diha sa kasaysayan, diha sa atong kinabuhi, ang lihok sa Dios nung grasya. Sa unang pagbasa, ingon ani ang kahimtang, naglisod ang Israel nining panahona. Nabuntog ang katapusang hari nga kaliwat ni David, si Hari Joachim. Ug ang mga Israelita nabihag sa ilang mga kaaway ngadto sa Babylonia, di inahimo na usab silang mga ulipon. Ug dinhi nagpangutana ang katawhan sa Dios, asa naman ang saad sa Ginoo? Nalimot na ba siya sa iyang saad? Og atubangan nining mao mga panguta nagkalibog, dunay tubag si propeta Ezekiel. Gigamit niya ang larawan sa kahoy nga sidro. Ang sidro ang usa ka pinakadako nga kahoy nga makita sa Israel. Matod niya, tinuod ang banay ni David sama sa sidro nga giputol. Ang laray sa mga hari gikan sa banay ni David natapos na. Apan matod sa propeta, usa ka sa lingsing ang mutubo gikan sa naputol nga sidro. O kining maong sa lingsing itanom sa Dios didto sa taas nga bukid. Mudako kini, mulipang, ug mupasilong ang mga kalanggaman ug ang ubang pangkahayupan. Siguro mahinumdum mo sa liturhiya sa Abyento, sa atong pagpangandam sa pagkatao sa Ginoo, gihisgotan kining maong salingsing. Ug ang salingsing mao si Jesus. Siya na nagsangyaw dili sa tawhanong gingharian, kundi sa Dios nung gingharian. Ang gingharian gilangkuban sa tanang katawhan, kay abli kini alang sa tanan. Sa tinuod, wala gayon makalimot ang Dios sa iyang saad.
bisan pa man sa kakulangan sa mga katawhan. Tumano niya ang iyang saad, o tumano niya kini labaw pa sa gihuna-huna sa tao. Labaw pa sa gipaabot sa tao. Ug mitubo kini nga wala gani niya masabti. Di lang kay mitubo, namunga pa sa katapusan o gipamu po ang bunga sa katawhan. O gihisgutan pod ang gamay nga liso nga nahimong pinakadako nga kahoy. Diin mi pasilong ang mga kalanggaman. Sama sa unang pagbasa nga gihisgutan, lakip ang ubang kahayupan. Kini ang gingharian sa Dios. Dili buhat sa tao, una sa tanan, kundili grasya gikan sa Dios. Kining paghari sa gugma, kining kabag-uhan, kining kahiusahan, dili man ni una sa tanan atong trabaho, kundili gasa sa Dios alang kanato. Siguro karong panahon nagmutanaw ta sa palibot, asa naman ang maong gugma? Taliwala sa mga pagpasakit, pagpamatay. Asa man ang maong kabag-uhan? Taliwala sa mga kakulangan o kasalanan. Asa naman ang kahiusahan? Taliwala sa pagkabahin-bahin. Umuabot sa punto usahay nga maluya ta. Kay lagi naguna-una ta, ato ning trabaho una sa tanan. Hinumduman nato, iya ni sa Dios, gasa ni sa Dios, o di siya malimot sa iyang saad, iya gayud kining tumanon. Matut pa sa Salmo, pasalamatan nato ang Ginoo ni ining tanan niyang kaayo. Apan ang matag pribilehiyo dunay kaubang responsibilidad. Ang kaayo sa Ginoo tubagon pod nato og kaayo. Si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, kumbinsido kayo nining kaayo sa Ginoo. Apan lagi tungod sa iyang pangidaron, sa iyang mga pag-antos o pagpanglutos nga nasinati, miabot siya og kaluya. O diha sa atong ikaduhang pagbasa, naghiskot siya sa umaabot og nangandoy pagani. Nga sa katapusan, mahiusa na gyud siya sa Dios, mahiusa hingpit sa Ginoo. Pero iyang gipaklaro, dili ni aron likayan ang mga kasakitan. Dili ni aron likayan ang mga kaakuhan. Kay sa katapusan siya miingon, hangtod nga kabubuton pa sa Dios nga ani ako nining maong lawas, padayon ko nga moalagad kaniya. Padayon ko nga mobuhat sa akong responsibilidad. Usaw sa kabahinaan ng grasya sa Dios, apan sa laing bahin, naapod ng paningkamot sa tao. Kutob sa atong mahimo, maamahan ka man, mainahan, igsuon, higala, bisan unsa may imong trabaho, empleyado, o pangulo sa opisina, kutob sa atong mahimo. Buhaton nato nga mapadayag, kining maong gugma, kining maong pagbag-o, kining maong kahiusahan. Bisan kahibaluta, una sa tanan, gikan ni sa Dios nga atong amahan. Mga igsuon, labaw pa ang grasya sa Dios sa atong mahimo. Aban pisan pa man niini, buot sa Dios nga mamahimo tang kabahin ni anang maong gugma, kabag-uhan o kayusahan, ni anang maong gingharian niya dinhi sa atong taliwala, dinhi sa atong katilingban, diha sa atong pamilya o diha sa atong kaugalingon. Ayaw kalimot sa atong padayon nga pagpaningkamot, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. We give our best, but we know God will do the rest. Mulihok ta, kay tabangan ta niya. Hinaot unta. Palihog manindog, karon atong ipadayag ang atong pagtuo.
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, nga nagtisok sa liso sa iyang gingharian ug nagpatubo niini sa paaging katingalahan. Sa matag pangamuyo kita muingon, patubua kami Ginoo. Patubua kami Ginoo. Na niining tuig sa mga kleriko o konsigradong kinabuhi, ang simbahan mamahimo untang matahom nga silunganan sa gugma o kaluoy sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga piliun unta sa mga pangulo sa kanasuran ang malinawong paagi sa diplomasya diha sa paghatag sa solusyon sa nagkadaiyang panagbangi sa teritoryo ug polisiya. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga hatagan unta nato og dakong bili ang mga gagmayng liso sa mga maayong buhat kay kabahin kini sa pagpanaw padulong sa ginharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag unta sa ilang kahupayan diha sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga ang mga sakop sa STI College Davao mutubo sa kaalam kay balo og grasya aron mudaghan ang mutuo sa Dios nung gahom og kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga mituo sa Ginoo, mituo kang Kristo bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Ilabi na ang mga benefactors, sponsors og operators sa apostolado, sa media, sa mga polins. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Ngay gugmaong Amahan, kahibulungan ang gahom sa imong gugma, hiusaha kami ubos sa landong sa imong pag-amuma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Together we will eat it.
transform them to your body and blood, the source of our salvation, a symbol of your love, life be offered to you. Bless them with your spirit, and together we will eat it. We live to you this sacrifice. We offer it for your glory. Transform them to your body and blood, the source of our salvation, a symbol of your love. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo magikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagibayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos nining panugbino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog, ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Anay ug kataran. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niyang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory, full of your glory. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan,
Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag niini, nga adto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itukyan na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Save us, Savior of the world. Save us, Savior of the world. For by your cross and resurrection, you have set us free. Save us, Savior of the world. Aron paghandong sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy ikaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimahaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen.
karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong amahan subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig ng imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasad kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. Kini si Jesucristo ang pan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, tidang bagay nga mapalamat kanimo. Apan ipamulong lamang lamang kung kumaayo. ang lawas o dugo ni Kristo mag-amping unta kanato adto sa kinabuhi.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangaton ta dinhi sa imong simbahan sa matud nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. What can you do to the boy or the girl in your religion class who cannot sit still or just loves to move around the room? This book, entitled How Each Child Learns, will enable the parents and the educators to break out of the traditional mode of teaching, using multiple intelligences in faith formation. This is available at the Daughters of St. Paul Media Center for only 120 pesos. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita uban ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.